kayo. Dato ka. Imutan ng laki. Pero karon kay napurdoy naman ka. Napay imong kabaw. Imong pugsog paarsyag pagudod nga lang nilinya nimo. Bisag arang inita na. Tanawa ng kabaw orang luuya. Para agalin sa imong nilinya nga kahoy, imo ra nang idatong sa mga laki. Laos na kaan ko. Kay kanang mga laki karon, bisag wa ko'y mga kwarta. Pasalidahan ra man nagbuhol ngadto sa away. Unya inighuman. Idahan to ng mga batanon. Unya akong ingon nga nakoy tip sa DVD. Unya kay sumanutan mo bul bag-o na siya na kong pinalit. Awan! 5 lang kada sud kay 20 man na. Wak gasto. Pinbayot. Ya sud na ko no. Unya samahan pa ko niya kutsod ng mga batan-on. Nalikuran ng plaster. Unya papatuan. Kamera sa gasto. Ya, makahikaw pa ko. Ya, pagkatuan. Very pagkatuan. Wala sa sinigrubo sa papo. Yun nga, bisag arang inita na, gipapaspas na giyo, nagkabaw niyong pagudo sa imong nilinya, kay nagdali ka, para inikahalin, imo ra nang idatong. Uy, gamay na lang kuan, gamay na na imong kwarta, di na nadawaton o gwapo, macho, ag imong madaginot, kalang mga bukot-bukot. Murag na yellow, na green. Murag ko na yellow, na green, tengah sa kauaw. Dagan-dagan ko nung nakadungog.